Congratulations! Wow! Congratulations! Wow! Congratulations! Ano lang ga? Imong maninay, oh. Akong tawagon imong maninay ka. Kumare! Alisa! Hoy, kumare! Anak, amin si mong ninang. Grabe po ka kumari, uy. 50 ra imong gihatag sa kuang ama. Sa isa ka tuig ka isa ra ang Pasko. Uya 50 ra imong gihatag. Unsa may mapalit sa kong anak ani, uy? Nganong gareklamo man ka? Naunsa man ka kumari, uy? Dili man ikaw ako ang binata. Magpasalamat gali ka kay na ako'y nahatag kay sa wala. Naunsa di ay ka kumari? Wala tanaolo si mong gihatag nga 50 pesos kumari. Uy, ginuko sa may mapalit alis akong anak, uy. Excuse me, kumari. Ako, maulaw? Unsa day problema anang 50 kumari? Unsa day paliton si mong anak? Appliances? iPhone 14 Pro Max? Pasalamat gali ka kumari kay nisugot ko nga mahimong ninang si mong anak. Lantaw na guna imong anak o gwapo kaayo. Tapos ikaw, batik ikag naong kumari. Imuha dyan ang anak. Hala, sakita ko kayo ni mong istorya kumari, oy. Oo, oy, ako aning anak, oh. O, gwapo lagi siya. Ako batig naong hilasa po kayo ni mo kumari, oy. Mura po kag sa kagwapa da, batik mo gali ikag naong. Kabalo ka kumari, ang Pasko is all about loving and giving. Dili about sa money. It's not all about money. Kung sige ihatag sa mga dawata, ayaw pag-chusi-chusi. Ilas ka kumari ay. Bati pa kay kagnaong, mamili pa ka. Shit! Sige pa kumari. Isyagit pa. Pakaulawi pa ko. Pag-speaker, pag-microphone. Okay. Ayaw na pagsuko-suko dyan kumari. Kaya na ako ihatag ni mo nga regalo. Dawata niyo ayaw pag-ulaw-ulaw. Dawata ang toothpaste nga Colgate. Kay kabalo ko nga nasayod ang tanan. Nga baho dyan kag bakba sa una pa. Hala, dawata ayaw pag-ulaw-ulaw. Dawata sa anak. Hala, toothpaste lagi ni siya kumari. I'm pretty sure kumari nga wala pa dyan kay panutbrush karon. Hala, ayaw po paninuod kumari. Uy, nakalimot ng dyan kong panutbrush karong adlaw. Kay wala ko'y kwarta pampalit og toothpaste. Uli dito sa inyong ha, o gamit akong Colgate nga toothpaste, panutbrush dito. Kalimti ang tanan, ayaw ang pagpanutbrush. Okay? Salamat kayo kumari ha sa imong toothpaste o salamat kung kayo sa imong 50 nga gihatag mo sa kuang anak ha. Kay makapalit na jud ko ani og toothbrush, makapanutbrush jud ko ani. Bye-bye kumari. Love you so much. Hello mga ka-Chubby Chief! Salamat na isa kong videographer nga si ngalan ni mo dahil? Uso? John Michael. John Michael as nickname niya kay is B-Boy? Siya magkawat ang B-Boy kay Doya si Ariana Grande. O salamat na isa kong assistant karon nga si Talulong. Sige pala nung tinod gali. Ha? Ay, Kendrick, Galokgo. Kilo sa mga Galoklok family. Sige, pili nyo dahil. Infante, hello. Maayong gabi. Kaming hapon na di ay. O, kuanday kang, shoutout ko kang Angel Cuervo. Hello, Cuervo. I love you so much for watching always. Sa kong mga supporters, I love you so much. Ay, love you. Bye-bye!